Makadaog kaya si David nga gamay man kaayo siya? Tara mga bata, atong susihon kung kinsay makadaog sa away ni David ug sa higanting si Goliath. Maayong adlaw akong mga amigo ug akong mga amiga. Karon, atong ipadayon ang mga istorya sa Biblia. Ang Diyos mipili kang David. Ang unang hari sa Israel ginganlag Saul. Nilabay ang 10 ka tuig umanahimong hari si Saul. Apan siya wala mituman sa Ginoo. Mao kini si Samuel. Si Samuel usa ka manlalagna. Ang Dios miingon sa iya, pangita og usa ka tawo nga ginganlan og Isay. Usa sa iyang mga anak nga lalaki mao ang mahimong bag-ong hari. Nakita ni Samuel si Isay sa Bethlehem. Gitan-aw niya ang 7 sa mga anak ni Isay. Gwapo ug kusgan sila tan-awon. Sa dihang nakita ni Samuel ang kinamagulangang anak ni Isay nga si Eliab, nakaingon siya sa iyang kaugalingon. Kini, siguradong mao ang usa nga gipili sa Dios. Apan ang Dios misulti kaniya. Ayaw pagtan-aw sa gitas-on ug sa iyang kaambungan. Wala ako magpili kaniya sa pagkahari. Busa, si Isay nagtawag sa iyang anak nga lalaki nga gihinganlag Abinadab. Apan ang Dios wala magpili kaniya. Sunod, gidala ni Isay ang iyang anak nga lalaki nga si Samma. Apan ang Dios wala magpili gihapon kaniya. Si Isay nagdala sa tanang 7 niya ka anak nga lalaki kang Samuel. Apan ang Dios walay gipili bisang usa sa kanila. Dili sila, miingon ang Dios. Wala ko'y labot sa hitsura. Gihuna-huna ko kung unsa ang naa sa kasing-kasing sa usa ka tawo. Sa katapusan, ilang gipaanha si David. Kinsa mao ang kinamanghuran. Nakita ni Samuel nga siya gwapong pagkabata. Kini mauna, matod sa Ginoo. Busa, moabot ang panahon nga si David mahimong hari sa Israel. Si David ug si Goliath. Milabay ang mga tuig ang Israel nakig-away sa mga Filistihano. Usa ka higanting Filistihano nga sundalo nga ginganlag Goliath mihagit sa mga Israelinhon sa pagpadalag kampyon aron makig-away kaniya. Apan ang mga Israelita nang hadlok pag-ayo. Ang 3 ka magulang na igsuong lalaki ni David anaa na karon sa kasundaluhan ni Saul. Busa, usa ka adlaw ni ana, si Isay misulti kang David. Pagdalag pipila ka pagkaon sa imong mga igsuon. Susiha kung unsa na ang ilang kahimtang. Sa pagkahiyabot ni David sa kampo sa kasundaluhan, nangita siya sa iyang mga igsuong lalaki. Ang Pilistihanong higante nga si Goliath nahiyabot sa pagbiay-biay sa mga Israelita. Misinggit siya, pagpili og usa sa inyong mga lalaki sa pakigsangka kanako. Kung siya makapatay kanako, kami mahimong inyong mga ulipon.
Apan, kung ako makapatay sa iya, kamo mahimong among ulipon. Si David nangutana sa pipila ka sundalo. Unsa may madawat sa usa ka tawo nga makapatay ni ining Pilistihanon ug magpagawas sa Israel ni ining pakaulaw. Mahatagan siyag daghang bahandi ug ang anak babayi ni Haring Saul mismo mahimong iyang asawa. Miingon ang sundalo. Apan ang tanang mga Israelita nangahadlok kang Gulayat. Siya may kapin sa 9 kapiil, dulan sa 3 kametros. Ang katasun ug ang laing sundalo magdalahay sa iyang taming para kaniya. Si Haring Saul nakabati na si David gusto makig-away kang Gulayat. Miingon siya, "Bata ka pa lang," sulti ni Saul kang David. Si David mitubag, "Ako nakapatay og usa ka uso ug usa ka leyon. Ug ang Pilistihanon nga si Gulayat mahimong sama usa kanila. Ang Ginoo mo tabang kanako." Busa, gitugutan ni Saul si David nga makig-away kang Gulayat. Namunit si David og 5 kahamis nga bato. Gikuha ang iyang lambuyog ug milakaw sa pagtagbo sa higante. Sa dihang nakakita si Gulayat kaniya, siya miingon, "Duol lamang kanako, ug akong ihatag ang imong lawas sa mga langgam ug sa mga mananap aron kanon." Apan si David miingon, "Ikaw mianhi kanako uban sa usa ka espada, sa usa ka bangkaw ug sa usa ka salapang. Apan ako mianhi kanimo uban sa ngalan sa Dios. Niining adlaw ang Dios mutugyan kanimo sa akong mga kamot, ug ako magpatay kanimo." Unya si David midagan paduol kang Gulayat. Iyang gibutang ang usa ka bato sa lambuyog ug gilabay kini niya ug makusog. Naigo kini sa agtang ni Gulayat ug natumbas siya. Gipildi sa mga Israelita ang mga Filistihanon. Sa tabang sa Ginoo, si David usa ka bayani. Ang mga Israelita migukod ug midaog sa away. Mao kato ang istorya ni David ug ang higanting si Gulayat. Please subscribe now and hit the like button so that you can be notified on my next upcoming videos. Daghang salamat!